Good noon Digosenyos o mga kahugpong. May tungod kini sa ato ang nagkataas nga kaso sa COVID ug ang hulga sa nagkalaing variant nga niabot diri sa syudad nagdiin. Napuno na ang ato ang mga hospitals. Napuno na pod ang ato ang isolation facility. Ingon man gani napuno pod ang ato ang public cemetery. Gikan pagsugod sa COVID sa deklarasyon atong Marso 2020 hangtod karon, I am doing my best to extend help and provide assistance to Digosenyos who experience financial hardship brought by COVID-19 pandemic and those who are suffering, including those who succumb to COVID. Di lang nagkasakit tungod sa COVID, apil na ang mga nangamatay tungod sa COVID. However, with the continued surge and unstoppable spread not only in our city, not only in our country, but most of the nations in the world, it leads us to more uncertain and difficult moments. This dreadful situation still affects all of us tremendously. It fatally hits us all, financially, psychologically, socially, mentally, and economically. In this trying moment, we need each other's help na kinahanglan ta sa tabang matag-usa. As government resources are now depleting, especially as we approach the fourth quarter of the year. Labi na karong panahon na, nagamay na lang ang pondo nga magamit nato diri sa ato ang panggamhanan lokal. Labi na kay hapit na matapos ang tuig. I could not imagine how we can handle the worst COVID situation that we might face if the daily COVID cases continue to rise. Di na ako ma-imagine, di na ako ma-picture ba? Usaon na to pag-handle, usaon na to pag-manage, pag-dumala, pag-control. Ang pinaka-worst nga sitwasyon sa COVID nga pwede na ito nga tubangon sa pagpadayon sa pagtaas sa kaso sa COVID sa Digo City. Matag duha ka adlaw maabot og nainabot og 102, nainabot og 90 every 2 days nga result. Nainabot og 70, nainabot og 80 for the past 3 weeks. Ang ato ang COVID facility sa Digo City diha sa Igpit can only accommodate 150 patients. Ang ato ang mga hospitals, 5 to 6 kabuo, pinakadaghan na ng 500 patients. Unya, sa mga hospital, dili lang limitado sa sakit na COVID ang ato ang gina-confine or na-admit diha. Dili lang po limitado sa mga taga-Digos ang na-admit diha. And even our public cemetery is full. That's why, samot, labi na og ang maigo karon mamatay sa COVID, madato magmapobre, manangpit og mangita jud na og help or ayuda. Labi na katong na hospital pa ng mga severe before namatay, dako na kay bayad daan sa hospital. That's why maabot yun na diri sa city government of Digos. Unya, ang cremation nagkantidad na karon og 28,000. Nung nga kadako ang ato ang ayuda diha from 5,000 to 28,000 kay katuyong mga walang-wala jud. Alangan naman pabayaan na to na diha ug puno matimingan kay kada adlaw naghihimo tag pansyon diha sa city. Unya paughon pa man na, di pa man pwede malubngan dayon. Moabot og pila ka adlaw, daghan kaayo patay. Gamay ra ang pansyon bakante. So mapugos, ayun tag mapugos, sorry to say this, prefer man ko diya lantang, gamay-gamay ra 5,000 ra ang gasto. Pero kung i-cremate na to, 28,000 ang gasto. So mapugos yun tagpa-cremate. Kaya may protocol, kinahanglan malubog dahil 24 oras. So karon, I am appealing to all Digosenyos to awaken the spirit o bayanihan. Pukawo na to ang spirito sa panagtinabangay. Let us help each other. Those who are blessed with more affluence or more wealth, kung medyo na to tubig-tubigan,
Ayaw mo pagduha-duha, paghatag, pagtunol o hinabang sa mga nanginahanglan. Katong mga adunahan, arang-arang sa kinabuhi, nga naamoy mga silingan na ka-home quarantine. Palihog tabangi sila. Tunoli o vitamins ba, tunoli o bugas, tunoli o gulay. Hindi man na sila pwedeng magawas. Kaya bawal man. Ang city government nagatunol tapad nakita nago no kinahanglan pa jud tag dungag nga tabang. Karon lagi kay nagkahurot-hurot na ang atuang kuan pondo sa panulunan para sa COVID. Muhangyo ko, musampit ko sa mga katawan sa Digo City na magtinabangay ta, simple pamaagi, ma-identify man nato ang atong mga silingan or katong mga tagalaing barangay nga gustong mutabang, pwede man mo mangutana sa barangay ug asa dapita ang mga asa nagpuyo ang mga naka-home quarantine. Kasagaran na ni na may yellow ni na yellow nga line no katong musugot rapod cordon line na cordon line ang musugot rapod katong wala musugot di nato ma-identify moagi lang tag barangay kay sila kabalo sila kinsa ang naka-home quarantine. Finally, to all Digoseños no and all kahugpong, we will impose extraordinary discipline in us. Kita sa Bisaya pa kita na mismo ang modisiplinas tong kaugalingon. Dili na ta mag-expect, dili na ta magpaabot nga adunay pulis, adunay tanod, adunay BERT or BHW ug mga otoridad nga magpahinomdom, nga mubadlong manakop sa tuwa. Nya hinomdom kanunay bisig unsa pang quarantine classification nga ipahimutang ang Digo City. Kanunay na itong hinumduman nga ang COVID virus na lang gihapon. Ma-GCQ man, ma-NFCQ. Gikan sa pinakahugot nga quarantine classification hangtod sa pinakaluag. Hinumdumi lang kanunay nga napaghapon si virus, nagyapon si COVID. Gani pagkapait kayo karon kay niabot silang daghan na kayong klase, daghan na kayong variants. Mo na nagkadelikado ang panahon karon. Palihog mga Digoseños, ug mahimo pundo mo sa balay. Ayaw mo glaag-laag. Likayi ang mga dagkong tapok-tapok, likayi ang mga lingaw-lingaw, party-party. Ug sa mga nag-celebrate og birthday nga naay giimbita ug mahimo, ipaklans na ninyo inyong mga sudad, nga ipakaon sa inyong mga bisita. Ug mahimo mag-ampo na lang sa ta, di na lang ta mag-party kung mahimo lang. Pero kung di jud mahimo kay mao jud naandan ninyo, limitahi ang tawo nga inyong imbitaron para malikay ang kontaminasyon aning gitawag nga COVID virus. So daghang salamat og maayong udto natong tanan.